Maadong adlaw na jung tanan diha. Welcome back again sa moang channel, I Lixie Vlog. Karon ding adlaw guys, di pa ko magtrabaho, magbubuo sa kuna sa hang garden. Kay naghigwaos na dyan, hindi na mabubuan. Nang gipangtag ka na rabag ko anay terot kamote. Unsa nalipay ko guys kay nanurek nagpitsay to daghan. Gusto labi nagpanurek sila guys. Salamat sa Ginoo kay nanurek nagpitsay na hong gisabod isang adlaw. Sanay? Kini magarden. Tariyahan ka dun mo buntag sa duko ng landong pa. Inuda ko. Kupuha ba nay? Anda na wa may bungay. Tima na naman dali. Timanaan. Sinanay. Tapos nanay dere nag-exercise pus abos. Lampas-lampas pero panington lagi puning kalikuran. Mani. Ukra ko yang pabrika dani. Ukra ko na dyan pabrika dere guys. Des nanay si bus da. Ukra ko na dyan pabrika. 1 taon. Napo ko'y ukra dato nay. Oh, pagka ko ukra dapin. Ibugas ko guys na. Magdabos sa ukra. So magdabos ko ng ukra. Hala na patoy bunga na imong gikuha nay. Tawa mag-driver sakyanan. Kita artistang artistos kahanginan. Panda, anong nagbuwad bakas init? Bubo sa ko kay padung narba mo init. Arang daghan nagkuan dia. Ang daghan na kuan na naraknay. Kani bang singan dani? Alugbati. Daghan nagnarurot tuwa nang gitampok. Magbubo sa ako guys. Magbubo na ko guys. Kay init na padung. Hindi pa na bubo. Hindi pa rin ko matrabaho sa ning bubuan. Kay wala na ba po ning uwan dari. Uy, pag di bubuan. Oops. Okay, magkasawag tubig. Kay di makaigo ka ginaingan eh. Kaya po huno palit kong hose. Para diri-diritso na. Hose na diritso. Pas igadyo guys kay parang inita ra barong adlaw. Maang-angan ba? Ang dyan na. Ang nga nagtubig eh. Wala ba nina nabubukan kahapong adlaw guys sa isa dumang kuning lakaw. Trabaho. Ang kuanan ron bas ang gitaron kay grabe inita. Speak as dyan nagkuhan ko baldi. Ang ibaldi dahil speak as guys para makabubo pupos mga buwak dito kaya nagsigwaos na po. Kaya dari lagi guys, grabe inita. Tabang. Apilon po ito ng ito Apilon po nagbubo ng alugbati kay Luoy. Ang daghan na rabag na narot.
pangturutan mag mga kamuti na. Nga baka ni unod. Ito sa sulabi ra po na sa dahon, way unod. Dangog. Mga tulis magol nga mabasa nga dangog man. Ano ito dari guys? Dara guys, agalugbat nga rang daghanang nanurok. Ang bubuwag apil kay arong mabuhi gid siya ba. Ang di mainton si sayang pod. Kapilin pa nila itong tangad. Yeah. May mga lipay, may taon na silang mabisbisan. Dapat didaghan dari, oh. Papanin ako nabutang agkahoy kasi kaya wapa ko kalugar. Ano yung butang agkahoy kaya rong katera sila sa kahoy. Dali ko buwag magbubo kayo ng alaos. Ng alaos na kay grabing hita. Yan, di ka magbago kasi tapa na, hindi ka nagtibok. Ibalik luto ulit kayo mga tao niya ito. Ha? Ito luto sandit ba? Masa? Ito luto sandit ng mga pandami. Dana ratay kay aga naman ako. Kahoy ko na. Ito luto basan kayo kanina mga umod. Na, nalaos rin ay. Sabi nita naman. Ay ito yung mga harag ng bigasan eh. Inigas. Nay, palabi ka man dihan kong tuwad. Kami di darang lungusan ay nagtigwa. Full off lang.
Isus! Manakog bo. Ano mo? Hello guys, nauli na ko, gikag trabaho. Hanja. Very good ka sa leksyan guys, pag abot na kay iningan si Jag. Si Jag na kuno magbukas sa nilabhan, kay nang laba man ko ganiha. Pag human nang laba man ko ganiha guys, pag human nagpamubo sa sibuyas, nang laba ko daan ja. Pag uli na haron, ija kong gidadaris likod, kay si Jag kuno mang hipo sa hinay-hay, di ah. Thank you, baby. Sige na. Nandiyan day, guys. Agka nang na kundol, guys. Arang dali aran ng bunga, guys. Di ah. Nagbitay na. Nagbitay-bitay, nagkundol. Arang dali aran ng bunga, kundol. Pamaakag lamok. Susluuya man na, oy. Dali kay tabangan kang mama. Be. Kay katong pitsay day, guys. Na may pitsay, nanurok na magpitsay guys, among pakiton India. Tayo nangahugi mong sanina, bitaw, bikaw kay makuanas ka, dapaw, bi. Parang nice, sagbuwak, Tawanin nyo guys. Sagbuwak guys, araka nice. Aray. Daragang pitsay guys, among patanawon, darang daghana nagning tubo guys. Salamat sa Ginoo kay nalipay jud ko kay kaingan kog di mabuhi, nabuhi man di ay daghan man ay nagpasusulabing nanubo. Nalipay jud ko da. Tanawon mo na guys. Diara guys, sarang daghana agning tubo nga pitsay guys. Gana pagkaji uban nga na, wa pa mo kuan, wa pa mo bukad. Wa pa ning bukad ag uban guys na. Excited na ko guys, inagtanom dan eh. Nalipay jud ko nagtan-aw pag uli na gikag trabaho nga ni ang nakita nga kuan nanubo na, nagpasusulabi na sila panubo ag uban wa pa gajig uban. Dara guys, sa dining bubuag maridyo kay aron di mamatay, guys nanay bubuan ko ni ginagmay. Bubuan ko ni ginagmay guys, guys nanay. Ay mo bakod ra magyapon na sila. Daday gaatong bata dia. Hi kabi. Hi. Hi guys. Kadung singet nagdinagandagan. Okay na, nakaligo nagahaang pichay. So guys, maura na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless na inyong tanan. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye.